Happy Sabat din sa inyo ha guys no mga kadasig. May adlaw og malipayong adlaw ipapahulay kinyong tanan ng mga kadasig. So ayop nga malipayon kamo karong buntaga. So nay nanguntanan nato ba mga kadasig nga mag-greet man tag Happy Sabat Day. So naa pa ba daw kuno ang Sabat Day or ang adlaw nga ipapahulay sa bagong tugon. So nag-ingon din sa Hebrewanon 4 versikulo 9. Basahan niyo sa inyo nga Bible nga nag-ingon diha nga nagpabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana sa Dios alang sa iyang mga katawhan, no? So klaro kay diya sa bisan sa New Testament sa Hebrewanon 4 versikulo 9 nga nag-iyon diha nga nagpabilin pa ang kapahulayan nga gitagana sa katawhan sa Dios. So kung tiwasan mo magbasa ang Hebrewanon 4 verse 9 to 10 padung sa 11 nag-iyon diha nga kay maingon nga ang Dios nagpahulay sa iyang pagpamuhat busa kinahanglan usab nga muundang kita sa tuang mga pagpamuhat. So unsa mang adlaw di ay no nga nagpahulay ang Ginoo sa iyang pagpamuhat. Kung imong basahon diha mga kadasig no, gibuhat sa Dios ang unom ka adlaw ang kalibutan sulod sa unom ka adlaw ug sa ikapitong adlaw nagpahulay ang Dios no. So diha sa kalendar klaro kayo no kung unsa ang ikapitong adlaw. Sa dictionary pod klaro pod kayo ang usa ang ikapitong adlaw di ano nga Saturday is the 7th day of the week. So happy Sabat yung tanan mga kadasig. So manimba tanin niyo karong adlaw mga kadasig. So kuyugi tanin niyo simba.